ani akong pagkaon, oy! Kato maning jelly pop, ice pop. Lamig kaayo ni ba? Asa kaya ni gikan bay? Nga naman ko diri sa kahuyan. May gani kay swerte kayo ko. Akong nakit-an. Lamig kaayo ni. Pasig bunga ni sa kahoy, no? Asa kaya punuan ani para makakuha po kong daghan? Wala gire! Unsa kaya si Milya ani nga pagkaon, no? Lami jud kaayo ni ba? Ay, sige ramang kog ingon og lami. Unya wala pa na ko natilawan. Tilawan na siguro na ako, be. Lamia, oy! Lasang mango, lami kayo. Daghan pa siguro kayo ni diri aba. Anang daghan pa ako ang makaon para mabusog-busog jud ko diri sa kahuyan. Muadto sa siguro ko sa unahan, bay. Kay pangitaon ako punuan ani para makakuha kog daghan. Wow! Lami! Lami! Papa! Bibi! Okay! Ami! Ami! Ni, ulit mangka, mangayo organik ko. Dili pwede. Kinitaan na ba yan ako ni? O gusto ka ani? Pangitaang punuan ani. Huh? Naani punuan? Pangitaon po nako para mabutog-butog ko. Mangatik pa oh. Kuhaon ako na. Kau, pangitaan ng punuan kau. Mama! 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 Saan nila kaya na ako ni? Nahulog ako pagkaon! Ugaw na kayo! Mama! Tama ako na hunahunaan! Itanom na ako ni Sayuta! Kay para mutubo ni tapos mudagan og bunga! Tama! Hawdan ako sa skills, oy! Punta, mabuhi ka para makakaon ako daghan! Katulugon man ko, oy! Matulog sa siguro ko! Kay para inigmata na ko, mutubo na akong gitanom nga punuan! Madaghan dayog bunga! Wow! Taganag bunga, oy! Hala! Wala lagi ko nagdaumani, bay! Nga mutubo na akong gitanom! Wow! Taganag bunga, oy! Wow! Humot!
Mama! Dagag po nga, mama! Daghanag bunga oy. Giunsa kaya na niya bay nga nitubo man. Daghanag jug bunga oy. Pero ang problema, dili man na siya manghatag. Naglaway na jug ko bay. Ami-ami kay na ba? Hawda niya mo tanom oy. Dali ra kay nitubo bay. Kuhaon ko na.